So if you have your Bible with you, please open it in the book of Mark, chapter 4, verse 35, 36, 37. Mark chapter 4, Marcos, kapitulo 4, versikulo 35, 36, to 37. Ang word ni Lord nagaingon, ug nianang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinud-an, manabo kita sa lanaw. Busa, gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinud-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab dito. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balot nasudlag tubig ang sakayan ug hapit na kini mapuno. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong karon, mga kapaglingkod ta. So karon, andamon kabalo ko gikan pas inyo andam na yung kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So tuguti ang balang espiritu nga manimhuhat sa kasing-kasing karon. Tuguti nga kung i-convert ta sa balang espiritu ato siyang tuuhon ug atong buhaton ang iyang ipabuhat nato. O ayog sayangi ang blessing sa pulong sa Ginoo karon. So andam na ba ang matag sa pagpaminaw? So karon atong ihatag ang panahon sa atong magwawali, atong welcome ang buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Amen. And so ato ta sa ato ang pulong sa Dios. Ibasa naman to sa atong igsuon sa Mark chapter 4 verse 35 to 36 and 37. So tulo ka buk bersikulo. Ako ni sang gidaytulan og let's cross to the other side. Sa Bisaya pa, kinahanglang mulabang ta sa pikas bahin. And mostly sa mga tao, dili ganahan aning gitawag og pikas bahin. Kanang pikas party ba? Di ba? Itang tao butuo ta nga naagyo tay pikas bahin. No? Dili lang kay puro ka tiyan, do na po kay buko-buko. Ang bisan gani sa kwarta, dili na siya mahimo nga katong sinsilyo ba? Dili siya madawat kung wala tong sa pikas bahin niya. So mostly sa atong kinabuhi soon, dunay gitawag og pikas bahin. So let's cross to the other side. Ako ning gidaytulan nanuman. Tud kay kini atong topic karon is haom sa atong sitwasyon. Nanuman, hapit na 2021 and dapat sa 2020 gibali-bali ta og pagsulay. Amen. Pero dili gusto ang Dios nga mututok sa des pagsulay sa mga facts nga nakita, dili sa gusto mututok diha. Kun dili matud man niya, let's cross to the other side. Kinahanglan duna tay pagtan-aw nga duna pa day lain nga bahin. Nga dili lang kay ana ato sitwasyon karon. Di ba sa mga istorya si Jesus usa ka gabi niyon sa mga tinunan. Ani nga time bago siyang nagmanugwali, bago siyang nag-pray sa mga tao, daghan kay mga tao, and then ang dusin niya katinunan, gingnan niya nga mulabang ta ato ta sa pikas lanaw. Mulabang daw sila. And atol siya og gabi. Mostly sagad sa mga mangingisda is gabi gyud tinuod. Mostly sa mga mangingisda gabi sila mugawas. Pero ani nga higayon, human siya nagwali, dili sila mangisda, kundi mulabang ra. Wala sila ilaing tuyo sa dagat igsoon, kundi lagmo na nila ang dagat. Ang ilang tuyo katong sa pikas bahin. Lahi ang ilang tuyo ani. And I know nga gi-create this Ginoo mamulabang sila sa pikas bahin para nga ma-experience sa mga tinunan kung unsay angay nga agian nila during sa diha sa dagat. Gusto ang Dios, gusto ni Jesus nga ipa-experience sa mga tinunan ang dapat nilang agyan nga wala nila i-expect. And nagtuo ko nga dili ta ganahan pagsulay. Walay tao nga ganahan pagsulay. Tungod kay ang atong huna-huna nindot ra kanang pangalagad pa nga wala gyud pagsulay. Buya atong huna-huna, di ba? Pero dili musugot ang Ginoo ana if mo na atong mindset. Gusto ang Dios nga i-break ng mindset nimo karon nimo og nako, if mo na imong mindset, mo na itong mindset
nga ganahan ta walay pagsulay, dili na mahitabo sa atong ginabuhi. Kay ang giingon ni Jesus diri, let's cross to the other side. What pasabot? Muagi sa taanib eh. Muagi taanib nga dagat. Muagi taanib nga sa Piraeus. Usa ta makaadto dito sa pikas bahin. Amin na ba batadya? Never stop just because you feel defeated. The journey to the other side is attainable only after great suffering. Igsoon, ayaw hunong. Tuon kay pildido ka. Tuon kay murag depressed ka, murag discouraged ka. Ayaw hunong ano man. Journey ang atong kinabuhi. Journey, dili ka magpabiling diha. Dunay instruction ng Diyos nga. Mula bang ta, let's cross to the other side. Pero kinahanglan sa tamwagi og suffering. Amen? Diba kanang madto kag laing lugar? Diba for example, madto ka og Boracay ba? Pumunta ka to Boracay. Pero for sure, ang lugar nanas ko una nga nindot kay ang Boracay. Pero along the way, mula bang kita dagat, posible gyud nga adunay mga tinda-tinda sa barko nga imong sakyan. So, naay mga panahon nga madto ka sa kalugar nga moagi kag mga awaaw ba? Delikado man yung lugar ana. Kay awaaw man, di ba? Magmotor ka, magagi kag awaaw, biyawan diri. Awaaw man. What pasabot, naakas journey, dunay mga agian mo nga mga makuyaw o mga awaaw. Amen? And sa ato pong kapangalagan sa Ginoo, journey man siya sa atong ginabuhi. God is always wants us to go to the other side. Gusto ang Dios nga dili ka magpabilin diha. Don't think that you are safe because daghan kag kwarta. Ayaw una nga safety na ka kung kay daghan kag kwarta. Daghan kay mga tao na kagkwarta na miligro ilang kinabuhi. Ayaw una nga daghan kog kabtangan, safety na ko, bahala gid ako musimba, gid ako mga lagad, safety na ko, inon kay igsoon. Dili ka safety, gawas kung dili ka matos presensya sa Ginoo. Why safety kung dili ka matos presensya sa Ginoo? Ngano man igsoon nga na safety sila tungod kay naa ang presence ni Jesus. Bisan kung nag-agi sila sa Piraeus, ilang sakyanan gi hapak ug balod, but naa man si Jesus, safety sila. Pero wala si Jesus atong panahon na. Wala nila gikuyog. Delikado ang ilang kinabuhi. So ato tas mga punto igsoon para masabtan nato. Unsaon nato pag-cross sa other side? Unsaon nato unsay mga butang ato himuon para makalabang ta sa other side? Number 1, you have to bring Jesus with you. Sa Bisaya pa, pakuyuga ang Ginoo kanunay diha nimo. Sa tanan nimong buhaton, kuyog ang Ginoo. Tanan nimong lakaw, tanan nimong trabaho, plano, kuyuga ang Ginoo. Nagtuo ba ka nga kung mulampos ka, kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi? Dili ka mulampos. Kung imong biyaan ang Ginoo, di ba? Si Jesus ang agda sa mga tinunan. Let's cross, but pasabot. Kuyog ta. Kuyog ta. Kung dili ka magpakuyog sa Ginoo igsoon, mo ni ang mahitabo nimo. Ang imong adlaw, ikaw ang matablaw sa imong kinabuhi. Kabantay ka nang wala kay ampo, wala kay basas puno sa Ginoo, wala kay pangamuyo, wala kay devotion ana adlaw. Kabantay ka nga walay ayo ang imong adlaw, to kay dili kuyog ang Dios sa imong kinabuhi. Muna sa tanang adlaw, gusto ang Diyos na kuyog. Let's isuod. Naa siya. Gusto siya mo kuyog. Ano man? Kay if naa siya, protection mo siya. Napabata niya? Diba? Kung naa si Jesus, pwede nandupan mo negosyo. Diba? Tanan, na yung mga tao gusto ng negosyo, problemado sila. Nagtuo sila nga ang pag-negosyo, lipay din sila nga dagkog income, dagkog kwarta. Pero kung walay Jesus, yung negosyo, yung di kalugi, ragyo na. Mauto yung panahon na malugi na. Magproblema kag si pangalot-talot ang ulo. Ano man, daghan ng utang walay bayad-bayad. Problema na. Wa may Jesus ang negosyo. Pero yung negosyo, padopya ni Kristo. Pag-alagan si Ginoo. Ayaw pag-una si Ginoo. Lord, ako isali din mo and then, Jesus dupan niya. Nara ka diha. Ako'y bahala sa iyong negosyo. Okay ra ka diha, anak? Diba?
Di ba, lindot kayo paminaw? Pero ikaw, wala si Jesus. Ipaluyo lang mo si Jesus. Bahala ng simba diya. Basta unahon ako ng negosyo. Bahala ng simba diya. Basta unahon ako rin trabaho. Naasuyo si Jesus. Tablaw ka. Tablaw ka. Di makapwede mo yun na okay ka niya Ginoo. Kaya na mas luyo. Di mo. Pero di mo siya katubangan. Kung pasabot unahon di mo siya. Wow. Okay ra ka niya na. Ayaw kabala ka na. Sa imong plano negosyo ako'y bahala. Sa imong trabaho na ako'y bahala. Sa imong eskwela na ako'y bahala sa imong galaskuhan. Basta unahan lang ko. Ipauna lang ko. Amen? Muna yung gusto sa Ginoo. Muna yung siya diri nga, let's cross. Kauban ko ninyo. At tas number 2 nga point. Para makakross ka sa other side, number 2, leave the crowd behind. Biyahe ang mga tao sa imong luyo. Lisod-lisod ning sabton. Abi na to ka ng crowd, mga tao lang yun imong biyaan. Pero kana bang naka-crowd sa imong kaugalingon karon? Unsa may nakapalibot nimo karon? Nga mo'y naka-crowd, mo'y nakabalabag nga dili ka makapangalagad. Naa ba? For sure na. Ilabi na sa mga bago. Posible mo yun nga ipaalirungan mo mga tao nga misaway niyo. Nibali na po dahil kagsimba. Crowd na, nipalibot nimo. Nipalibot nimo. Gisaway na yun ka pagbago pa ng alagad. Allah, nagsimba-simba na po sila. So, disco na po sila simbahan. Diba? Crowd na, naka-crowd na nimo. Pero si Jesus rin yung mga tinunan, gibiyaan nila ang crowd. Daghan kayo giwalingan ni Jesus. Pero niyo si Jesus, let's cross. Kita lang 13. Dosi ka mga tinunan, daw sa magkita lang 13 ta at dito. Diba, sometimes ato ginabuhi, ma-feel na to, na mas dasig ta kung daghan. Pero dili na mo'y gusto sa Diyos, na dasig lang ta kung daghan. Bisan og 3 sila mong kabuo. Si Jesus ta, 3 silang ta. Cross sila sa other side. Amen? Napabata niya? Kinahanglang, doon na kay biyaan. Now, na ako'y gisulat diri. Adun na kay maabtan kung naa kay gibiyaan. Di ka kaabot kung wala kay gibiyaan. Just like for example, ngano mo nakaabot ka diri simbahan? Tun kay gibiyaan ni mo balay. Nakaabot ka diri kay naa kay gibiyaan dito. Buot pasabot og wa kay biyaan, wa kay maabtan. Just like for example sa ato ang mga bisyo. Kung di mo siya biyaan, wa kay maayo maabtan. Yan naman, kasama yung pag-abot dito sa next level, yan na ako may imong biyahe. Biyahe na para makaabot ka sa lindot na plano sa Ginoo. Muna isa, let's cross to the other side. Muat ko tas laing bahin, ayaw pagpabilin diha. Nasabtan ba natin so? Ayaw pagpabilin diha. Nga naman, kay wa kay maayong maabot anak. Diba? Balik ka sa Sodoma o Gomora. Diba ang asawa nila? Ganahan siyang dili ubiya sa Sodoma. Ang simbolo sa Sodoma ay sala. Ang asawa nila dili ganahan ubiya sa Sodoma. Pag instruction sa Ginoo, Lot o kanang imong pamilya, dalagan mo para maluwas mo kay laglago na ko ang Sodoma. Unsa igihimo ni Mrs. Lot? O lang tawgon og Mrs. Lot, yo may sakto ngalan diri. Kay asawa gud siya. Mrs. Lot. Ang instruction dili palingon. Nilingi sa igsoon, ano man, naka-attach siya sa Sodoma o Gomora. Sa iya bang kanhing kinabuhi, sa karaan ang kinabuhi, nawili siya. Now, kisa pa may nawili sa karaan kinabuhi. Igsoon, ayaw tumili ang karaan ng kinabuhi. Kaya kung naka-attach ka niya, sige, huwag base ang asawa ni Lot, nga nawili ni balik, di balik sa kanhing yung kinabuhi, tanawa, nahimo siyang asin. Lisod man yung buhaton igsoon, sa atong tawanon, pero ngunit tinuon. Pag naa kay dili kabiyaan, di ka kaabot sa ganahan nimong maabtan. Amin na ba ito niya? Naunsa mo itong Mrs. Lot? Ngayon sa, ala, akong touchscreen. Kaya nato ko ito siya. Sodoma Gomora, ala, akong balay siminto ra ba? Lingi siya. Hala, akong auto. Hala, akong motor. Diba? Yeah, sa Kristiyano na ba pagkutang sa akin. Hala, akong hinalay.
Di ko kasimba kay hala kong hinalay. Hala kong hiniktan. Sa pinahiniktan diri. Hala kong bigal. Hala kong pasawan. Nilingi. Hala kong trabaho. Grabe. Di ko kasimba Lord kaya ako trabaho. Galingi kay Soon. Muna na itamo ni Mrs. Lot. Asin. Bakig siya. If di ka ganahan mo bakig sa imong pagkakristuhanon, hinahanglan, biyaan mo ang dapat mo biya. Maong nakabakig atong kristuhanon, kang na-stuck ba? Wala ta negro, tungod kay, naatay wala kabiyai. Igsoon, sa itong kalagot sa una, naarahan ko karon. Lagot yung niya ba? Sa una rin yun. Bakit mawalan yung kalagot niya ba? So, ayaw, kung kalagot, galingiar ka sige. Diba? Dili tanang panahon, sige kag hilak. Na ay lugar sa kalipay. Amen? If ganahan karon nga malipay, biya ay nga paghilak-hilak. Kawala man ka nga naay gianda Maginoo nga lugar sa kalipay, ganun magsige ko magaghilak. Ano po yung yan? Hilak-hilakan mo yan. Kabalo ka, di ka makaubir ka mana kung masika hilak-hilak. Balik ka sa presensya Ginoo, kaya presensya Ginoo matag mo kalipay. Walang Peter Baulan. You are not called to stand with the crowd, but you are called to stand out the crowd. Sa Bisaya pa, wala ka tawgas Ginoo para mubarog ka kaubas mga tao. Gitawag kas Ginoo para mubulak ka taliwala sa mga tao. Lahi kayo na mubarog o mubulak. If mubarog mo nun diyan tanan, if daghan kayo mo, dili ko ka-identify. Daghan mo sila. Pero naay usa, sa pulagbarog ko, pero naay usa nga nilakaw ni bulak, wow, na-identify na ako, naay usa ni paingon diri. Sabdan ba nato? Gitawag ka sa Ginoo para mo gula. Wa ka tawag para mo kuyog-kuyog lang sa mga tao. Wa ka tawag para mo kuyog-kuyog ka sa mga tao bisyoso. Gitawag ka para mo gula ka ng mga tao bisyoso. Mupalayo ka. Amen. Sabdan ba nato? Let's cross to the other side. Leave the crowd behind. Biyahe. Di mo biyaan. Delikado ang kinabuhi. Walay Kristo. Number 3, so on. Sa imong paglabang sa other side, muna imong masinati. Expect, number 3, expect opposition. Ayaw pag-expect nga wala yung harang nimo. Pag mulabang ka. Mulabang, magaling kagbaha, harangan na ka. Wala, sa paglabang nimo ba? Na may baha. Halos tanan imong lakaw, dunay murag uharang. Drive ka motor, naray mo kalit labang iro. Lah, kami iro. Mukalit rag harang. What pasabot? Expect ka na during sa imong journey, dunay mga opposition. Naay mo muupos sa imong kinabuhi. Now, timanin ni Igsoon na kong isulat. Kung i-position na gani ka sa Ginoo, daghan jud kang opposition. Isabtan ba nato? Kung i-position na kas Ginoo ba, ibutang na kahani, na diha ka ini, daghan na mo opposition. Kung di kang labaw nila, nasabtan mo nato Igsoon, kung i-position na gani kas Ginoo, daghan na nang opos nimo. Sato pa Igsoon, if naay mga opposition nimo karon, nabay ni opos ninyo? If naay ni opos sa inyo Igsoon, sabta nga nag-care ang Ginoo sa imong posisyon. Kay usahay, mas i-care nato ang atong kaugalingon sa mga opposition sa mga tao. Just like for example, dapat mo ko niya. Discourage ka. Isaway mo ko niya. Discourage ka. Di ba? Kung imo nang tagdo ng ilang opposition, diyan mo, ma-discourage ka. Kaya imo mag-i-care imong kaugalingon, pero ayaw i-care imong kaugalingon. I don't care sa mga opposition. Nga naman, gusto ang Diyos na i-care nimo ang imong position.
dili ka mawala sa iyong posisyon. Just like sa mga Christian, sa wayong dagan itagamay, di mata mo simba. Buot pasabot, gikir ni mo yung kaugalingon ka nang huwag mo sabay. O niya, along the journey, naaman dyan na yung position. Huwag mo yung tao na naay position na walay ni upos. Just like President Duterte. Maayo man yun siya. Sa daghang man yung nagtuboy niya. Pero pag tungtong na niya, nana siya sa posisyon, daghana na ni upos. Daghan mo upos. Ano man, buot pasabot, naanak ka sa posisyon, daghan yung upos. Amen? And bisag dili mo leader, naanak mo ni posisyon nga nangalagad mo, for sure, daghang iupos niyo karon. Daghang dili ganahan ninyo karon. For sure. Daghang mangyamid sa iyong kinabuhi karon. Opposition na siya. Ang pangutana, magpahawid ka sa mga ni-opposition. Ang pangutana, madiscourage ka kung kay naay ni-oppose din mo. Pabilin sa iyong position sa iyong pag-Christian. Napabata diha? Muna ay expect the opposition number 3. Kabantay ka sa balod, asa may mas dagkog balod? Sa baybay o sa lawod? Sa lawod. Ganun man sa baybay, gagmay lang, pusgay naman na. Pero lakaw dito sa balod. Balod. Lakaw dito sa lawod. Naa dito ang dagkog balod. Sa to pa, kung magkalalong ka sa pagpangalagan mo, magkalalong ka, naa ang dagkog pagsulay. Be-smile atong dagkong pagsulay. Kana, example, karon ingon tawag son. If naamo ray dagkong pagsulay, buot pasabot na nagkalalom ang imong pangalagan sa Ginoo. Pero gagmay lang kag pasulay, buot pasabot, mabaw pa ang imong pagpangalagan sa Ginoo. Ganahan ka mulalong imong pangalagan? Ang pangutana, ganahan ba kag dagkong pagsulay? Munilisod man tubagon. Munilisod. Kay dili magkapuiling mo ato sa lom, wala kay agyaw dagkong balon. Amen? Dagkong balon ang imong agyaw. Harangan ka. Dagko kung mga barko harangan magani. Napabata diha? Nako isulat diri. Dili manggug kapungan sa kalaban kung wala pa kay nindot nga kaugmaon nga giandam sa Dios sa unahan. Manilig so. Dili mo fugong si Satanas nimo. Dili kaharangan si Satanas. Kung wa pa kay nindot nga giandam sa Ginoo nimo sa unahan. Kabalo man Satanas nga pag mulabang ka sa other side, dunay nindot kay mahimo nimo dito. Dunay mga blessing nga nagkong giandam nimo dito ang Ginoo. And then gusto si Satanas balik sa baybay. Dagko na kayo ng balod ba? Balik sa baybay. So, kung makalabang na ka sa other side, tuway dagkong andam ang Ginoo. Amin na pabataliha. Harangan juga ni Satanas. Harangan juga sa kaaway. Ano man, di siya gusto na makuha, makabot ni mo ang imong tinguha. Just like sa basket ba? Di ba? Wala ko'y muharang anang taong butalo. Kamu ka mantanang pulong butalo. Kaya bang basket ba? Dili sa shooter. Pasagad na sa gitsa. Wala kayo mo palang anak. For sure. Pasagad sa gitsa niya. Gitsa kayo. Gagagog ka. Diba? Pero galit. Mura kag Stephen Curry. I-double team ka. Huy, ayaw pinagpa. Dalag mula ba? I-double team na. Delikado rin. Muli makapil din na to. Nasabtad ba na to ang senaryo? Walay muharang nimo kung dili pagkagalamito sa Ginoo. Munang giharangan karon sa mga daghan kayong problema, giharangan ka ano man, dunay giandam mo ng Ginoo nimo sunahan, nga nindot kayo mga plano. So ang pangutana, magpaharang ba ka? Ayaw. Kinahanglan na kay goal nga maka-cross ka sa other side ano man, tuay giandam dito si Lord. Nga mas daghan pa sa imong naakaron. Amen. Isa may na-challenge ani. Naabakay naakaron. Nga para nimo daghana, ingnon di ka, mas daghan pa kung maka-cross ka sa other side. Buot kasabutan na ba? Kung makalabang ka ng mga problema karong dagko nimong gatubang,
dunay giandam nga dagko kong blessing sa unahan. Ikalipay ang dagko. I-practice, iampo sa Ginoo. Gusto ko malipay ko, lipayan ang kasing-gasing ko nung dagkong pagsulay. O sabta sa imong una-una nga, dagko man yung pagsulay, Lord. Huwag pasabot niya, Lord. Tuwa na yung dagkong blessing anis unahan. Amen? Kabalo mo sa Satanas, nga kung makakupot na kagbula, ya kay shooter kayo ka, bisan pa harangan kagtulo, palakan kagtulo, ya muhit sa rago ka, shoot yun na. Kabalo sa Satanas, anak, nga naa kay Ginoo. Nga kung unsa imong buhaton, mahimo gyud nimo. Kabalo sa Satanas, anak. Muna nga gitagaan karog higante, kay kabalo ang Dios nga David ka. Si David gitagaan Goliath, kay kabalo ang Ginoo nga kaya ni David si Goliath. Karon ingon ti kay Son, kabalo ko nga gitagaan kag dagkong higante problema karon dagkong pagsulay. Kabalo ang Ginoo nga mura kag si David. Makalahutay ka ng problema. Ay kabalo ang Ginoo nga makadaog ka anang higante ha. So nga magmurong ka. Inang tapat, smile. Smile na. Smile. Amin ba kata diya? Kung naagani kay oposisyon karon igsoon, sabta nga hapit na ang imuhang paglabang sa other side. Hapit na ka maabot. Usa pa may buhaton, balik kas bye-bye, nagamay rag balon. Ubalik kas kanin mong kinabuhi, ang nanto kay makapagusto ko, gagmay ang problema. Ubalik pa ka, no. Dili na nimo makabuto niya, ang yandang sa Ginoo. Amen? Pura kag Stephen Curry. Diba, ani higayon na si Jesus is natulog lang. Pero kauban ba igod sila? Natulog lang ani higayon na si Jesus, gawon lang pagkutson. Kisa nga natulog yan. Ina nga dili mo kasi Jesus. Si Jesus na natulog. Dili ka si Jesus eh. So natulog. Igsoon, makapangutana ka, ano man nga si Jesus natulog, yung matinunan wala. Mayon ka to, kung si Jesus natulog, kung ang matinunan natulog, pud. Kung sa mga matinunan mo, igabuka. Si Jesus, gagawin pa si Jesus. Di ba? Dili man to sila makabantay sa balod kung natulog pa sila. O miapil kung sila katulog. Dili sila makabantay sa balod. Muna sa itong ginabuhi karon igsoon. Nganong nabantayan ni mo ang dagkong mga problema sa mong ginabuhi karon? Nganong mura kang na-shock sa mga problema sa mong ginabuhi karon? Tungod kay ikaw ang nagmatara. Si Jesus natulog sa imong kinabuhi. Nasabtan ba na ito? Nganong nagpungasi ang balod o problema sa imong kinabuhi, pagsulay sa imong kinabuhi, basin siguro si Jesus natulog sa imong kinabuhi. Dapat kung si Jesus natulog, tulog po ka. O si Jesus nagmata po ka. Pero so kahit ang gibuhat matinunan, si Jesus natulog sila nagmata. That's why nalisan sila. Muna may tabos kong kinabuhi sa scenarios kong kinabuhi. If ang atong devotion ipakatulog na to, ang atong prayer ipakatulog na to, atong pagsimba ipakatulog na to, magpungasi ang pagsulay. Pungasi ang pagsulay. Ayaw pakatulugan ang devotion, ayaw pakatulugan ang pagkamay ng puhon, ayaw pakatulugan ang imong pagpangalagad para dili dagkong problema. Di ba pag mata ni Jesus, wow, kanindos kong katulogon. Kalma, balon. Grabe yan. Kalma ra kay si Jesus. Buat mo sabot igsoon, ipukaw ni mo si Jesus imong kinabuhi karon. Naaman kay balon sa kinabuhi, pero ang Dios mo imo pakalma. Still lagi ako'y balon, pero kalma lang. Dili pa sa atong mataranta sino sa nagbuhi. Asa buta ni mo kabalon ta mo ta. Taranta sila. Kung naalang yung kay Jesus imong kinabuhi, pukaw ni mo sa kinabuhi karon, dili ka mataranta sa bisan unsang problema. Kaya mo siyang kinabuhi. You have to come to Jesus and have faith to see His glorious victory.
Ngano man gyud igsoon nga kinahanglan ipauban nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kaysa unahan ay problema. What if sa imong kinabuhi karon dili mo ipauban ang Ginoo? Sa imong pag-eskwela walay Ginoo, sa imong trabaho walay Ginoo, sa tanan nimong liok walay Ginoo. If dili nimo pauban ang Ginoo, pag abot dito sa unahan daghang problema ang imong tubang, wa kay masuginlan ng Ginoo. That's why ang mga tinunan, pag abot sa unahan ay problema, bisag natulog lang si Jesus, na sila napukaw. Uy, Jesus, sapit na tamalunod. Pukaw na yun, mandol ra. Na ang Ginoo. Amen. Busa, ayaw ibaliwala ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Kada adlaw, pauban na ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Nga naman, wag kakabalo, pinigkuman yung simba karon. Dahil problema sa iyong wala. Wag kakabalo, kuman yung simba, dahil mga problema nga naghatang yung nagharang sa nalan o sa iyong pamilya ba. Dapat nakabalo na ka na ang Ginoo. Amen? Jadi si pamilya, ayaw pakatulog ba si Jesus sa iyong kinabuhi. Buhatan yung tulog. Gusto kang mulapan sa other side, kung ganahan dito ang mga great blessing, number 1 yung buhaton. You have to bring Jesus with you. Number 2, leave the crowd behind. And number 3, expect opposition. God bless the si pamilya. Amen. Salamat sa mga pulong karon nga padayon nga nag-inspire. Na-bless ba ang tagsa? So, daghan ba tayo natatunan? So, dalay ko ng buhi nga Diyos, lao itong mga pulong nga mag-minister sa itong tulutan sa kasing-kasing, o ginito mo labay kawang sa itong kinabuhi. Amen. So, kung daghan mo mga problema, daghan mo pagsulay, sinumdumi nga sa unahan nada, kabalo na mo, manalangin na ako mo, malabnan ninyo na ang pagsulayan. Amen? So, dalay ko ng buhi nga Diyos, karong utuhon, kautuhan. So, karon, atutas tayo sa offering. Manindog ta itong natahong hatag.